Karon palang daan, nangandam na ang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board kun LTFRB 11 ug Land Transportation Office kun LTO sa luwas nga biyahe sa mga pasahero nga manguli sa ilang tagsa-tagsa ka mga probinsya karong kalag-kalag. Busa ilang gipang-inspeksyon ang mga legal nga dokumento ug roadworthiness sa mga bus sa Davao City Overland Transport Terminal kun Dicot. Plastado na ang himuong mga lakang alang sa pagdagsang sa mga pasahero. Matud ni ay sa usop ang manager sa Dicot, hugot na sabang ilang koordinasyon sa mga hingtungdang ahensya sa ipatuman nga seguridad sulod ug gawas sa terminal. Kita na sayod nga naaman gyud ang ato ang Task Force Davao, ang ato ang kapulisan, and naatay mga CSU nga maoy nagabantay sa ato ang peace and order diri sa ato ang Dicot Terminal, but nag-request ng gihapon tag augmentation no sa ato ang kapulisan so that ang periphery or the surrounding of our Dicot Terminal na apoy mga men in uniform nga magalantaw ni ana. Ana sa 1,000 hangtod 1,500 ka mga bus trip kada adlaw ang mobiyahe sa nagkadayang probinsya. Din gilauman nga nasa 50,000 hangtod 80,000 ka mga pasahero ang manukad sa Dicot. Naay 24 oras ang operations nila, like for example this route going to Cagayan de Oro City, ang pinaka long distance nato this route going to Tagum, Surigao, but we also have this route nga dili siya 24 oras because of security reason, like for like example those buses going to Cotabato City nato na ay Malita. Gipasabot sab sa management sa Dicot ngadto sa publiko ang hugot nga pagpatuman sa no pickup policy sa Davao City. Sumala ni usop alang kini sa kayuhan sa tanan. Giyangyo sab niya ang mga driver sa bus nga tumanon gyud ang no pickup policy. Kani ato ang no pickup policy is ato ang gihapon nang gina-implement. It's because alang na sa seguridad sa ato ang mga pasahero, especially now no nga undas nga naay influx of passengers nato. Gimanduan na sa Dicot ang ilang mga empleyado sa mga angayng buhaton ug galing magdasok ang mga pasahero gawa sa terminal tungod sa taas nga linya. Paridi na po nato sa ato ang staff ning kilit sa Mr. Donut or that is gate, employees gate na siya, so ipa-open na nato aron diha moagi ang ato ang mga PWD, senior citizen or kaning mga nanay nga buntis or nay mga anak or even those passengers nga walay mga karga nga dagko. Gidasig sa Dicot ang publiko nga pahimusta ng online ticket booking sa mga bus company aron dili mahasol sa taas nga pila gawa sa terminal. Pinaagi sa official page sa Dicot. Gipasalig ni usop nga mahatagan og prioridad ang mga pasahero nga magpabook og ticket online. We are still practicing the atong online booking. No, so naalang gihapon ang online booking. In fact, this is very good or advisable atong pamilya nga gusto magbiyahe no, na tatay, nanay, ang mga anak nila, and naa si lolo o si lula sa ato ang mga senior citizen and PWD, because the advantage of this online booking is that pag nakabook na ka, secure na ka nga na kay malingkuran. Apil sa pahimangno sa management sa publiko nga sundon gyud ang mga pulisiya sa Dicot. Kahinumduman nga sa miaging semana ikumpirma sa LTFRB nga aduna nay pipila ka mga bus company sa Davao Region ang nakakuha na og ilang mga special permit to operate alang sa bus unit augmentation sa kalag-kalag karong tuiga nga mobiyahe sa lain-laing destinasyon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.